Gipasaka og kasong physical injuries o sexual assault in relation to Republic Act 7610 kung Child Abuse Act ang gitumbok ka responsable sa pagpanapat o pagmolestiya sa usa ka 7 anyos nga tinuran sa Mactan Air Base Elementary School. Si Luan Merondina adunay live update nini. May. Bisan pa man sa pagpangayo og pasaylo sa suspitsado ngadto sa mga ginikanan sa bata, apan desidido gayud silang pasakaan kini og kaso aron dili na kini makapangbiktima pa og ubang mga minor de edad. Alas 11 ganihang buntag, giduso na sa Women and Children Protection Desk sa Station 3 sa Lapu-Lapu City Police Office ang information sa reklamong gisangat batok sa 25 anyos nga si Jemboy Campaner mulupyo sa Sitio Semento, Barangay Pusok. Giangkon hinuon sa suspitsado ang salaod nga iyang nahimo. Tinood bitaw ma'am nga ako siyang nasumbagan din ma'am. Ako siyang natuok, ako pang nahikap iyang kon ma'am atubangan pero wa din na sa kon ma'am nga ako siyang gikuan nga ingana bagi hikap adun ako na iyang diri ma'am. Nangay usab siya og pasaylo ngadto sa mga ginikanan sa bata. Ate, kung hindi akong mapasaylo te, pasaylo ala ko sa kung nabuhat ninyo te be para di na jud ko mo usab og panguan te. Basta ina lang ko mapasaylo og kwante. Wala na miluwat pa og dugang pamahayag at ubangan sa kamera ang inahan sa bata. Apan iyang gibutyag nga makig-alayon sila sa DSWD aron mapaubos sa debriefing ang batang biktima. Sukwahi kagahapon nga nagpanghadlok pa ang bata pagatubang sa sospek, kaganiha iya na kining nakaatubang. Misaysay usab ang bata sa nahitabo kaniya. Uli man ko na siya iyang kung iba sulod sa taas sa house. Nag-start siya gawin ako. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga base sa ilang investigasyon, adunay learning disability ang suspitsado, kinsa mahilig mamiktima og mga gagmayng batang lalaki. Manapat og bata ba? Then at the same time na siya instinct nga nasa siya sexual instinct sa mga bata, sa mga minors nga iya makitaan. Nga nga atong sigurohon karon nga ma-file gyud ang kaso para di siya kagawas for the meantime. Ganing niadtong tuig 2019, nabilanggo na kini tungod gihapon sa susamang salaod. Sa pikas bahin, napasaka na usab og kasong homicide ang 16 anyos nga lalaking sospek sa pagdunggab patay sa 18 anyos nga grade 11 student atol sa usa ka disco niadtong Sabado sa Sitio Mainit, Barangay Santa Rosa, Olango Island. Gipaabot na lang sa Lapu-Lapu City Police ang disposition sa korte kung dadun ba sa laing pasilidad sa mga minor offenders ang naasoy minor de edad. Ang elements manggod sa murder dili gyud nato ma-establish tanan atong di man gyud nato makuan nga nagi siya plano, nagi siya intent anang adlaw nga mapatay gyud kato murag naay intent to kill pero ang other elements sa murder dili gyud na masud. Atong homicide gyud ang napay na kaso. Lan balik sa kaso sa minor de edad nga biktima sa sexual assault, nasayran sa Lapu-Lapu City Police nga aduna pay ubang mga batang biktima ang maong suspitsado apan wa lang misangat og reklamo ang mga ginikanan niini. Lan? Okay, salamat Luan Merondina.